Jari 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 pawan. Tapi tibel pag darating na igol sa baas ni ano niya idol. Di ba kita sudan? Sa pagkagamot ikaw to dito kada. Mapangakasa. Kada plastic taon nagnalina. Oh, gram. Laki mo na sa akin ito. Ako lang kasi tuturuan tayo. Ada sabat di Pilipin. Ano? Tapos Amuk ini tak kata baru ya. Yang mana? Wala. Di ba ito? Ako yan ang pagtala sa ito kung masita ba? Naimbita ka mo lang, muda? Awan na naimbita. Aguro ka, inimbita rin. Balik ko naman. Dito pag mayadan na inimbita ram di pagbagay, hintay nga ro dami. Dalam bisa tinggi. Wala pa nga eh. Pilan ko damdama pa lang. Doon na eh. Nasog sabay ka, dadoy ka, doon ako. Pulutan na yung iskri ko lo. Mr. and Mrs. Dante Esteban ako. Kwentas mo. Ay, nagawid dyan. Okay. Sana narihingan, nabalayan.
makanyak nga papel ditoy. Inag-agiba sa tinagnagan nyo apo. Kata, agyam-yaman kami, ti panang-accept nyo, ti panang-accept ni Pamilya Felix. Thank you, Abalayan Virgin. Abalayan ko nga nagwapo. Ada pa sumangpot. Nabartegin. Nabartegin. Dayman. Dahil pati Abalayan. Hindi mo sumala. Hindi mo sumala. Magwagan ka na ba? Sakto ka tayo. Okay? Balaleng, sigurado mag-sala ka.